Init. Hi. Good afternoon. Kanak niya kasi ko. Labi niyo ha. Ako kay Chippy. Chippy, dayon. Pangki. Pangki. Dili lagi pwede mabubuo ka kaya tulog ta og dili ka mo kuyog bakuangan ang grupo na tong Tres Palos. Oh, nakita yung pumurma. Tinat mo pamurma niya ako. Nindo naging forma bay pero wa may so. Mao na ha. Ang importante ang mahalaga. Oh, tana. Namurol ako gikan ko pagtimbang pagkulo ko bayre. Ang sutay nagdamulor ka kay magtakda na magasamong ka. Puta na matutang bubog na utan unsa mo kaya pag lang ilangay di kay. May milk tea daw nuunan. Wala, emiltihan na diya ka na prinsip. Wa ko kwarta eh, kamoy bahala na ko. Unsan man taong ko eh. Ana tagangutak. Okay, man. Okay ra mo? Mga nino ka to ni mga uyab unya. Nagulat man gani ko kay manisko mi. Oo, talaga? Oo, Uy, tama tayo ha. Sige, Uy, po, ha? Dyan. Uy, po na. Turn na. Anong oras? Mga 5:30. Ah, sige. Yeah. Nakasama? Ang gwapo po naman yung may pakilala ko sa'yo. Ang gwapo. Sal, taong kabitibi. Gabi. Singot kay ko. Oh, sama ko ay malaka na kay humot yung bigang singot kay. Oh, pobre ko ta. Ay, kaya bahala gid. Pabugnaw ta. Oh. Ayo pag singot ini mga chicks. Order ta. Pulma. Gi order daghan. Lista lang utang. Lista ni. Tara. Napon kantang ang ulo. Guba na dito papalito na ron. Na, gihatag na no. Mga chicks. Kung sa man na. Mga chicks. Pastilan. Oo. Order lista lang lista. No. Hinaya na naman, mo ta. Hinaya. Nana ko tinoy. Nay tag milyon yung baso diha, tag milyon. Dungdung tas chicks ba? Chicks pa dungdung ta. Ay sweater ang kuha dai, sweater. Tres ko ta ko. Napasikla pra bando ka brad. Mo singot ako eh. Ay sibo ba ko diha. Sumuta oh. Hindi ang kulo. Pumutang siya. Naunsa man kami. Pastila Mo uta mo uta. Oh, kana. Ay. Naman dito 15 hundred di ani. May kinsyon. 15,000. Kana. Barator kina barato. Nakadungog ang jay ko na. Iting kang dungan. Tutok nung naik 15,000. Ang inilagay niya akong kaon ha. 10,000 akong palitan ni. Ngalang na ko. Utahan ta kami wa mi pautang. Daling ko na tanim. Eh, mo sa mga inong baho singot. Ay, isa pa. Matunggan ta. Magampo lang dadri yung tuwang ta din Ayaw, pagsaba lagi ba? Ayaw, pasabot mo matay korta. Pasabot mo kita. Bagutan na nagyuta. Pwede 7 milyones. Dako kay 50 ka hektarya yuta mo. Mukha mo? Pero sa manay hatod ang atong kuan order nga like 50,000. Ah, naguno kaming naguno. Kaming Oh, kaming. Ang milk tea tag 15,000 akong bayad sa baso ato. Tulo ka baso to. Order pa tarog na pay. Gustahan din mo mga ka-orange. Pero wala na order. Nag-order daw siya. 15,000 yung kada paso. Narinig ko. Iwain natin. Oy, mo order oy, 5 kabanggan ng siumay. Dali Sama to ay, hati-hati milk tea. Dali. Gaya ay. Sino na? Saan na? Ay, sapa. Gipunit ako mumbo kayo si kayo. Bulang gutom po kayo kaunta. Ay, gamay lang. Daginot ba? Kahat na uhawa niyo. Pura nagsulom brad. Uy, napadung man rin ang tag-iya oh. Ang tag-iya. Takot. Ako mo. Excuse me ha. Okay. Papunta mo sa mga wala may order. Yung order. Kato na yung order na ko na 5 kapandehanom. Siumay na eh. Hindi ka botang mo niya kay. Dagdag kay kag Ang yatay na. Kala ko ba kayo pala wala na ba? Uy, mga puging gut-guton.